Mga igsoon, ang atong mga pagbasa karong Dominguha, naghisgot kabahin sa unsa kalisod ang kinabuhi sa usa kapupeta. Unsa ang iyahang posible nga dangatan ug unsay mga pagsulay ang posible niyang atubangon isip pinadala nga mensahero sa Dios. Diha sa unang pagbasa, bisan pa man ko nasayod ng daan si Ezekiel nga ang mga Israelita usa ka katawhan nga gahi ug ulo ug nga sila dili mutuo og popeta, miadto lang gihapon siya kanila aron pagtuman sa iyahang misyon isip magsasangyaw sa pulong sa Dios. Maminaw man sila kaniya o dili, ang importante gituma ni Ezekiel ang kabubuton sa Ginoo alang kanila. Kung ang kagahi sa mga ulo sa pagdawat sa pulong sa Dios mao'y nakapalisod ni propeta Ezekiel sa pagbuhat sa iyang misyon nganha sa unang pagbasa, diha sa ikaduhang pagbasa, ang sakit nga gibati niya nga mao'y nakapaluya kaniya mao usay hagit nga gisaysay ni San Pablo. Bisan pa man og unsa niya kagusto nga magsangyaw sa pulong sa Dios, apan tungod sa iyang gibati nga sakit, nahimong lisod ang pagbuhat niya sa iyahang misyon. Gani mismong si Jesus diha sa Ebanghelyo, nakasinati usab og mga kalisdanan sa pagsangyaw. Tungod kay ang iyahang mga katagilungsod nakahibaw ng daan sa iyahang kagikan, nga siya anak og ordinaryo nga panday, sila wala usab mutuo kaniya. Wala sila mamati kanila. Wala nila hatagig bili ang mga pagtulunan ni Kristo. Mao nang siya nakaingon nga wala gayoy propeta nga dawaton sa iyahang kaugalingon nga lungsod. Mga igsuon, kining maong mga pagbasa karon makapaamgo ka nato unsa kalisod ug unsa ka-challenging ang pagkapinadala sa Dios. Isip magsasangyaw sa pulong sa Dios, dili sa tanang higayon na ay mamati kanimo. Dili sa tanang higayon, dawaton ka. Dili sa tanang higayon, tuuhan ka. Daghang mga pagsulay ang bubabag kanimo sa imuhang pagtuman sa maong misyon. Pangutana, kinsa man ang mga pinadalang propeta sa Ginoo alang sa kalibutan. Mga igsuon, ang aya natong hinumduman nga isip mga binunyagang Kristiyanos, aduna usab kitay tahas nga mamahimong propeta nganha sa atong isig kaingon. Because we share the threefold ministries of Jesus, and that is priestly, kingly, and prophetic ministries of Jesus. Ug isip mga propeta, ang aya natong hibaw-an nga ang usa sa mga pinakaepektibo nga pamaagi sa pagsangyaw mao ang pagpakita niini pinaagi sa atong mga pulong ug buhat. Ang nakaapan lang kay usahay diha sa ato ang pagsangyaw pinaagi sa pulong ug sa buhat, posible gayod nga daghan kitag maligsan nga mga tao. Ang mahitabo, kung kinsa patong nagtudlo og nagbarog sa kamatuoran, siya patong mamahimong ngilad, siya patong mamahimong daotan og isalikway pa sa kadaghanan, ilabi na gayod kadtong mga nagbuhat og daotan. Kasagaran manggod nato, mamili tag unsay gusto natong madunggan. Gusto kita makadungog sa mga pagdaig lamang sa kalibutan. Dili ta gusto makadungog sa atong mga kahuyangan
ug sa ato ang mga apan, tungod kay usahay, maglisod man kita pagdawat kanila. Maunang kasagaran sa mga propeta, dumtan gayod sa kadaghanan, tungod kay sila nagtug-an o nagbarugman sa kamatuoran. Daghan ang masakitan, tungod kay matod pa, reality bites. Tinuod nga dili maayo ang manghilabot. Apan, kung buot huna-hunaon, dili man sayok ang manginlabot. Ang atong isig kaingon nga nagpuyo, supak sa kabubuton sa Ginoo, angay gayod natong pahinumduman ug angay natong pahimangnuan o bakaha tudluan. Apan, kining tanan, buhato nato sa paagi nga inigsuon ug puno sa respeto sa atong isig kaingon. Mga igsuon, tinuod nga lisod ang pagkapropeta. Sa imong pagsangyaw ug pagpuyo sa kamatuoran, posible nga daghan kag mga tawo nga maligsan. Posible nga daghan kag mga mamahimong kaaway, daghan kag mga pagsulay nga masugatan, o posible pagayod nga mawad-an ka sa imuhang kinabuhi. Apan, bisan pa maniini, maningkamot gihapon kita nga mapuy-an ang atoang pagkapropeta. Mausab man o dili ang mga tao nga atoang gisangyawan, Ginoo ra gayoy mag-igo ni ana. Ang importante, gibuhat nato ang iyang gisugo kanato. Ang Ginoo ra gayod og dili kita ang makapausab sa kasing-kasing sa tao. Buhaton lamang nato ang tanan kutob sa atong makaya og Dios na ang mag-igo sa uban nga dili na nato mabuhat pa. Ang importante, gibuhat nato ang iyahang kabubuton alang sa matag usa kanato. Amen.